The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good work. Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Proverbs 3 verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos chapter 8 verse 11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the words of the Lord. Romans 1 verse 16, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, The just shall live by faith. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. God perfectly knows those who have trusted in Christ as their Savior. God the Holy Spirit has used the proclamation of the gospel as a vital component to accomplish His work of salvation. The mission of the Balbido evangelistic ministry is to continue to proclaim the good news of salvation as faithfully and as widely as God permits it. The main thrust of this ministry is to lead people to Christ and to lead believers to make Christ real to their lives, not to lead people to a religion. Furthermore, this ministry does not subscribe or is never affiliated with any religious organization. In fact, it is purely autonomous and independent, only dependent on what the Bible says. It is our prayer that God may continue to allow His Word, the Gospel, to have free course in the entire world. 2 Thessalonians chapter 3, verse 1. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ubos ni atong ministry. If you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug naa kanay pagkigambitay sa Dios, ug ikaw andam na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior,
The issue you are facing is not confessing or naming your sins. The issue is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of Your Word. We recognize that our growth, our orientation to life, our understanding of Your plan, Your purpose, Your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of Your Word. We recognize, Father, that there is no substitute to Your Word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. We thank You, Father, for Your faithfulness. We thank You for providing for us this portion of Your Word. And we pray that God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul. For we ask it in Christ's name. Amen. Well, here we are again sa atong ministry sa pagtuon sa pulong sa Dios. This is a bilingual Bible study, doctrinal Bible study. O kaninyong nagasunod na niini ato karong ipadayon ang atong paghisgot nining atong hilisgutan nga giuluhan o Colossians chapter 3. So aniya na sa kita ining adlaw, we are alert with a clear mind, we are alive, we're still breathing, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace of God. Dili kita takos niini. Dili kita angayan niini. We don't earn it nor work for it. Grasya kining tanan. Okay, magapadayon kita karon sa atong hilisgutan og pag-review nining atong gipanghisgutan dinhi may tungod sa atong topic nga Colossians chapter 3. Now, atong gihisgutan last time nga dili ni mumbuwag ang living word from the written word. O kanang mando sa Dios, si Ginoong Jesucristo mismo nagsulti, "If you love me, keep my words, my commandments." Now, kitang mga magtotoo, mao kini ang atong ingnon ta tutukan ug maayo ang mga points of doctrine dinhi na atong makatunan. So if we love God, kung atong gigugma ang Diyos, we also have to love His words. Hasta? Kay useless the one without the other lagi. Muna atong ginaingon last time, no? So, the one is useless without the other. Actually, we do not mean God is useless. It is His word that becomes useless to our life if we do not know His word. Muna kung kita negatibo ang atong pagtagad o atong attitude towards the Word of God, the study of the Word of God, negative, then wa kitay pagpakita sa Dios nga matuod gyud nga paghigugma ngadto sa Dios. It's only lip service. See? So God's Word is the written Word, Christ is the living Word. They are one and the same. Usara ka na sila. Di ni mo buwag. That's why it is our attitude towards God's Word that determines our love for God. On the other hand, to execute the royal law, sa ato nang giingon last time, to execute the royal law is to learn and believe God's Word, which says, "You shall love God with all your heart, with all your soul, and with all your mind." That's the greatest commandment. And the second is likened to this: love thy neighbor as thyself. Now, kining duha, the two are what we call virtue love.
Loving God and our neighbor is part of the royal law. Now let us remember also, kinahanglan atong hinumduman, our positional truth that we are in. Unsa man ang atong positional truth, kamatuoran o tinuod natong pagkabutang o kahimtang. It's our union with Christ forever, right? Kanya itong higayon nga itong gidawat si Kristo, gituuhan nga itong personal nga manluluwas, kita gipunit sa Espiritu Santo o gibutang kita ngadto sa pagkadugtong ngadto kang Ginoong Kristo. We are now united with Christ forever. And yet, there are so many believers who walk by sight, dili by faith. Ngayon sa manang bersikulo ang nagsulti diha, we walk by faith, not by sight. Na sa 2 Chronicles chapter 5 verse 7. So gikinahanglan ang atong pagtutok niini, tanaw niini, pagpunting nato sa atong attention o pagtagad niini, that we no longer walk by sight but by faith. And they just are concerned on things that are seen, not on things not seen. God, by the way, last time atong gisgutan kini, that God is transcendent and immanent. Atong gi-explain kanimo nga transcendent ang buot pasabot, God is everywhere without limit or end. Anaa siya sa tanang dapit without limit, without end. Okay? Why kinutuban? And then ang immanent, I-M-M-A-N-E-N-T, immanent, God is everywhere at all times. Sa tanang panahon, naa siya sa bisag asang dapit. Okay? I hope na distinguish na nimo kinuha. God is transcendent at the same time immanent. Now, it is the humanity of the Lord Jesus Christ, ang iyang pagkatao in hypostatic union, nga mao ang nagalingkod dito sa tuong kamot samahan. All that the Lord Jesus Christ had accomplished while He was still on earth, He left them all. Iyang gibilin kining tanan ngari kanatong mga magtotoo. Ang tanan nga iyang gituman, iyang gibuhat, samtang dinhi pa siya sa yuta. Bible doctrine is biblical teaching. But there are many believers who criticize doctrinal believers that kuno kanabang sigig og tuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw mao kini mando sa Dios, ha? That's why this is a supernatural way of life, ang Christian way of life. Imo magyud nang sundon to follow and to fulfill the protocol plan of God. Sundon ka natong mga magtotoo nga we have to study God's Word on a daily basis, adlaw-adlaw. Tungod kay mo kanang mando sa Dios, gawas nga mando ka na niya, we face various kinds of problems, mga suliran, mga gumunhap sa kinabuhi. Unsa may imong gamiton kung wala kay pulong sa Dios? Mao bitaw nga amanduan kita sa Dios nga kung buot mong makasulbad sa inyong mga suliran sa kinabuhi, nanton ang akong mga pulong kay naadiha ang mga solusyon sa inyong mga suliran. So di na ta matingaan na ng uban nga may nga grabe naman pud mo kada adlaw mabuang baya mo. Makatawa ko, makadungog bitaw mo ingon na makabuang ang pagtuo sa Biblia kanunay. No, there's no such thing. Dili ka na tinuod og kining ilang giingon og bibliolatry nga murag gipaka Dios na ni nato kuno ang pulong sa Dios. Dili. It's different. Nahalahi ka ng pag-interpret nimo. We concentrate, in fact, gikinahanglan natong mga magtotoo to saturate. Ang sabot pasabot nga saturate. Lupkon
saturate our mind with the Word of God. Pulong sa Dios mao mo lukop sa atong panumduman. Kinahanglan nga atong buhaton kining unsa, di ba ako kang gingnan nga naatay atubangong rehab human ta nahimong mga magtotoo, human nato dawatas Ginoong Kristo atong manluluwas, kita nagaatubang og rehab nga pulihan, habwaon ang tanang mga hunahunang tawhanon, pulihan ka na sa mga huna-huna ni Ginoong Kristo. Just imagine, inigpuli na yun sa hunahuna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. It's the mind of Christ kining atong gitunan nga pulong sa Dios. So di tama kayon nga bibliolatre. No, there's no such thing. Wa ta maga simba sa pulong sa Dios, dili misinterpretation kana. Ang atong gibuhat mao pag-saturate, paglukop sa atong pangisip sa pulong sa Dios. Aron ang atong huna-hunaon mao nang huna-huna sa Dios. Just imagine that. So mao ning kadtong giingon diha sa Salmo 110:1, sit down at my right hand. Mao na giingon sa Dios nga bahan ngadto kang Ginoong Kristo. Now, Efeso 2:6, we have been resurrected with Christ and had us seated. Okay? So nagalingkod punta. Samtang si Ginoong Kristo nagalingkod dito sa tuong kamot sa amahan, gibanhaw siya paingon ngadto sa langit, ngadto sa tuong kamot siyang amahan, ug kita usab unsa nagalingkod. I mean, it's share naman gud tas tanang nga hitabo ug nabuhat ni Ginoong Kristo. Yeah, we share what He has. And mao kana nga atong kahimtang, the positional truth, that we are also seated. Ingon nga mga magtotoo kay kita na dugtong naman kang Ginoong Kristo. Question: are you resurrected with Christ now? Are you resurrected? Nabanhaw na baka kauban ni Ginoong Kristo karon? Now, kanang pangutanaha, tubagon ka na, yes, we have been resurrected with Christ. Gikan sa atong kahimtang mga we have been lost and unregenerate natong panahon nga patama himong mga magtotoo. Karon na-resurrected na kita, gibanhaw na kita. That is the current positional truth. Nabanhaw kita sa pinagi sa atong pagkadugtong ngadto kang Ginoong Kristo. Now, kanang sunod nga pangutana nini, are you seated with Christ at God's right hand? Yes, that is what we call retroactive positional truth. Okay? So, natubag ang duha ka pangutana. Are you resurrected with Christ now? Yes, that is our current positional truth. We have been united with Christ. Now, are you seated with Christ at God's right hand? Yes, mao kini retroactive positional truth. Now, by the way, kining word nga seated in Greek, ana kini mahimutang o gipahimutang sa gitawag sa English grammar og the present middle participle of seated on thrones. Okay? Now, mao kanambot pasabot sa Griego nga pinulungan. The seated there in Greek is in the present middle participle of seated on thrones. Now, nagisgot man ta nga look up the things that are above. Okay? Now, the things that are above dinhi sa atong kahimtang karon, ingon nga mga magtotoo, gimanduan kita to atong tigumon ang atong mga maing buhat nga Dios nun, dili ang mga tawhanong buhat, kundi
divine good. Og kita magatuto kanunay sa mga butang dili makita. Ambot pasabot, subay kini sa Hebrews 11:1 unsa gisulti des Hebrews 11:1. Faith is the substance of things not seen, but the evidence of things not seen. Mao ba? Okay, atong klaruhon ni. Ang ikaw nga nagatuo nini, it says there, faith is the substance of things hoped for. Imong gilauman. And the evidence of things not seen. Mao ni kamatuoran sa mga butang nga dili makita. Well, unsa maning the things that are not seen? Well, of course, we have the provision sa Dios. Kita gisangkapan sa Dios ra ba? Una nini, usa ka ehemplo nini, portfolio of invisible assets. Mao nang invisible kay di man makita. Ang protocol nga plano sa Dios, the protocol plan of God. And then the 10 problem-solving devices nga provide sa Dios sa matag magtotoo. Well, as ato lang lakbitan ang napo ka problem-solving devices nga gisangkap sa Dios sa matag magtotoo. Ang una niini ang rebound. Unsay pasabot sa rebound? Pagkumpisal, pagsugid sa imong mga sala. So once nga imong isugid, imong hinganlan ang mga sala nga imong nabuhat, ikaw diha mapunan ka sa Espiritu Santo. Mao na ikaduha. So rebound, kumpisal. Ikaduha, you are filled with the Holy Spirit. Ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Ang meaning o laing meaning sa feeling of the Spirit is unsa? Control of the Holy Spirit. Ang ikatulo, the third, is the faith rest drill. Ang paagi sa pagtuo nga nagadala og pahulay o kapahulayan, faith rest drill. Ikaupat, grace orientation, ang atong pagkahiluna sa grasya. Tanan nga naas ka nato, dili kita mo angkod nga ako kining hinaguan, ako ning mao kana. Kundi grasya, buhat ka na sa Dios, gihatag ka na nimo nga way bayad. Grasya. Okay, mao kani ikaupat. Grace orientation. Ikalima, doctrinal orientation, nga ikaw nahiluna na sa doktrina, pagtuon sa pulong sa Dios. That is the fifth. The sixth is your personal love for God the Father. Imo na ka ng personal nga gugma ngadto sa Dios. Ikapito, ang imong impersonal love for all mankind. Wa kay pili. Laksot ba o magwapo ba, magwapa ba, unsa diha, wa kay pili. Ang tanan imong igugmaon. That is the seventh nga problem-solving device sa Dios. Impersonal love for all mankind. Ang impersonal love diha, laingan niya na, mao nga ikaw, why personal nga mga sala nga imong gitinir diha sa imong kalag. Wala. No mental attitude sins, no lingual sins or overt sins. Wala. Because you have that impersonal love for all mankind. Mao na ikapito. Ikawalo, maunang ang inner happiness na nakay sulod nun nga kalipay. Imo na kining masinati, ingon nga Kristohanon magtutuo nga nagatubo sa pulong sa Dios. Mao na ikawalo. Ikasiyam is what we call personal sense of destiny. Personal sense na kanay inunta kasiguruhan diha sa imong una asa kamudangat o ang imong dadangatan, personal sense of destiny. Mo na ikasiyam. Ug ang ikanapo nga problem-solving device, mao kana ang imo nang pagka-okupado kang Ginoong Hesukristo. Occupation with Christ. Okupado ka na. Ang tanan nga diha sa imong pangisip, pangunahuna, si Ginoong Hesukristo na.
So mao kini ang 10 problem solving devices nga ako lang ning gilakbit in a way ato pa kini gihapong maayuhon sa pagpasabot tagsaon na to kini. So mao kini ang akong gipasabot, the things that are not seen, portfolio of invisible assets, the protocol plan of God, 10 problem solving devices, ug uban pa daghan kay kabuntagan man tag maghisgot patasuban. So ato lang ning gilakbitan. So these are the things that are not seen. Okay, Colossians 3:2. Adto na ta sa Colossians 3:2 nagsulti diha, a believer either continues to set his mind on things above or on things below. Now, unsay ibut pasabot niining set his mind on things above. Of course, in heaven, dito sa langit. Ang imo ng panghuna-huna, gipunting na nimo ngadto sa langit. Or on things below, on earth, mga kalibutanon, mga panghuna-huna, mao na ginganlan og human viewpoint. So, kining, by the way, atong tutukan kining set your mind. Ang set your mind sa Grigo nga pulong is phroneo. Phroneo, P-H-R-O-N-E-O, phroneo. Ang buong na pasabot sa pulong, Grigong pulong nga phroneo, kini, meaning to keep on giving serious consideration. Ang pasabot sa Binisaya, huna pag-ayo. Huna pag-ayo. Giving serious consideration. Ang pagunahunag mayo. Inomdom ka, unsay ibut pasabot sa keep seeking, no, Grigo nga pulong, zeteo. Zeteo is keep seeking. Phroneo is keep on giving serious consideration. Unsay ibut pasabot gyud ini. This is right priority. Ang husto tukma nimong pasiuna sa imong kinabuhi. Now, sa laing bahin, kahisgot man ta og pagtuo, every now and then ato kining tukbilon mahitungod niini, kay mahinungdanon kayo kining partiha. Without doctrine, kung wa kay doktrina, wa kay pulong sa Dios, diha sa imong kalag, there is no true faith. Walay tinuod yung pagtuo, wala. Why? Unsay gisulti sa Roma 10:17, kaninyo nga inyo nagyong nasilsil kini, Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, the major issue in the Christian life is volition, the big V. Kini atong giatubang every moment of every day of our life. Every day, every moment, muhimo gitag desisyon. In fact, life is what? All of life is decision making. Muhimo kitang mga desisyon. Unsay atong buhaton karong adlaw, asa kita paingon ng adlaw, unsay kanang maayo nga akong planuhon ning adlaw. All of this, these are to be made by our volition. Sa paghimog desisyon. Every believer needs vitamin K. Ibawon sa kung yung vitamin K, knowledge of Bible doctrine. Vitamin K, atong ingnon na lang ana, knowledge of Bible doctrine. Imong kahibaw, kaalam, bahin sa pulong sa Dios. The validity of faith depends on the object of faith. That's right. Unsa ka tinuod, kamatuod, kabugos, katimos sa pagtuo, nagaagad ka na sa unsa, tumong sa maong pagtuo. The object of faith in salvation, kinsa man, walain, kundi si Ginoong Jesucristo ra. The object of faith in salvation. Because the question is asked, after salvation, unsa na may imong buhaton?
Daghan kaayong mga tao, mga magtotoo nga wa gyud sila'y alamag human sila maluwas. Dako gayud kining trahedya. It is really tragic. Subo nga palandungon nga daghan sa atong mga igsuong mga magtotoo. Wa na sila masayod unsay buhaton human sila maluwas. Dako kayo ng pangutana. After salvation, what? What's next? What needs to be done after you get saved? Unsay sunod nga unsa may tubag yun nini? What is the right answer? 2 Peter 3:18. I hope masilsil na kana nimo diha. 2 Peter 3:18 says, "But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ." Unsaon nimo pag-grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ? Unsaon pag-grow? Well, pagtuon lagi sa pulong sa Dios. Mo ni atong gibuhat. Adto sa simbahan nga diin ang pastor, grace-oriented, spirit-filled pastor-teacher who has the gift to teach. Ang iyang tahas, nagunang tahas, ingon nga pastor magtutudlo, mo bitaw ng hyphenated kanang hyphenated kining pastor-teacher. Kay ang ilang tahas gyud mao ang pagtuon, pagtudlo, pagtuon, pagtudlo, pagtuon, pagtudlo, pagtuon, pagtudlo. That's their main job, main responsibility. Aron ang ilang congregation mo tubo. Okay? So, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. That is looking, to look with serious consideration. Diba? Ninumdum ka? Atong giisugutan ganiha nga froneo. Keep on giving serious consideration. The right priority is to look with serious consideration. Skopeo. Mao kini ang Greek word. S-K-O-P-E-O. Skopeo. To look with serious consideration at the things which are not seen. Ana? Unsa man gyud ning things that are not seen? These are eternal things. That's why akong balikon nga it's really tragic to see most pastors of today. We are not judging, but basing on the current mga incidents, mga hitabo, it's tragic to see kining big majority just emphasize positive thinking to their congregations, not the negative ones. Dili nila hisgutan ba ang mga negative ones like problems, difficulties, tribulations, etc. They just discuss about positive thinking to their congregations. Si Apostol Pablo emphasized that these problems, difficulties, tribulations, etc. are the ones that can strengthen, makapalig-on sa usa ka magtotoo. Makapalig-on sa iyang Christian way of life, iyang spiritual life. That's right. In fact, doctrine emphasizes that. Love problems, sufferings, higugmaa ang mga suliran nga moabot sa mong kinabuhi. After all, na ay 10 problem-solving devices nga giandam sa Dios alang kanimo, gisangkap ka na nimo. Aron imo masulbad ka na. Actually, dili ikaw makasulbad. It is the Word of God that is already resident in your soul. Mao na'y magasulbad sa imo mga suliran sa kinabuhi. You have to love problems. You have to love sufferings. Because in heaven, paminaw, because in heaven there are no more problems, no more sufferings, etc. Gusto? Yes. Wala na'y problema, wala na'y suliran, wala na'y gumunhap dito pa sa langit. So we have to love. Di abitay akong natagbuan na akong nadungog nga pastor nagsulti.
doctrinal pastor. Love suffering, make pain and suffering and problem in life your friend, not your enemy. Himo ang kana imong higala. You see? Kaya ro makita nimo unsaon nimo pag unsa gamit ang pulong sa Dios nga naa sa imong kalag, kay mo kani tan-ahon sa Dios. You see, studying God's word is one thing, but applying God's word in your life is another thing, right? Mao nay lintungan na gyud nga buti pasabot. The root gyud meaning atong pagtuon pulong sa Dios. So Colossians 3:1 again, keep seeking the things above, not the things here below. Hebrews 11:1 again, faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. Okay? Now, Colossians 3:1 again, balik na punta. Therefore, if you have been risen with Christ, keep seeking the things, not the things here below. Verse 2, set your mind on the things above, not on things here below. Well, aduna tay tulo ka spiritual skills nga angay natong hinumduman. There are 3 spiritual skills. Rebound, ang pagkumpisal. Ikaduha, Operation Z. Ato naman yung pasabot nimo some time ago. Operation Z. And then number 3 is the utilization of the 10 problem-solving devices. Okay? Una, kumpisal. Ikaduha, Operation Z. How a believer can derive out of his study of the Word of God sa iyang unsa ang process ba ang buti pasabot. Nagsugod siyang pagtuon, and then ang Espiritu Santo mo palihok nini kung imo na kining nuntan sa imong pagtuo, and then all of this mao kanay Operation Z nga to pag kini usab nga klaro nimo detail gyud sa atong pag-eksplikar nimo mahitungod nining Operation Z. So these are the 3 spiritual skills: rebound, Operation Z, ug utilization of the 10 problem-solving devices. Now, 2 Corinthians 4:18 nagasulti diha, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen, for the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Mao kana ang explanation sa 2 Corinthians 4:18. 2 Corinthians again 5:7, we live by faith, not by sight. So timan ana to kini. This is 2 Corinthians 5:7. We walk by faith, not by sight. Ang kanang walk diha denotes unsa? Pagkinabuhi. This is how we live right now as believers in the Lord Jesus Christ, utilizing the spiritual life that He left to all believers. We live by faith. Pinagi sa pagtuo, not by sight, dili sa atong makita. Okay? Now, continue in your faith. Continue in your faith, padayon sa inyong malig-ong pagtuo in Christ, number 1. In God's Word, number 2. In God's promises that we will be with Him in heaven, number 3. So, pinagis paggamit nimo sa imong pagtuo diha kang Kristo, pagtuo sa pulong sa Dios, pagtuo sa mga saad sa Dios nga kita moadto sa langit uban kaniya. Well, of course, with God forever in heaven.
Now, every moment of every day, sa ako nang ginaingon kanimo a while ago, every moment of every day we make decisions. Good and right decisions can only be made when the believer is inside the divine dynasty. Ako kanang gipa tinawan nga ang divine dynasty is in our mind. Aniya sa atong unsa panghuna-huna. Mga nigingon sa kong amigo na sa atong bagol-bagol. Okay? Kaya diha may nangutanag, hay, magining divine dynasty God? Naba sa atong tiil, naba sa atong tiyan. Ang divine dynasty, gahom sa Dios, dapit nga may gahom sa Dios, ana sa atong una-una. Just as the Christian life is a mental attitude life. Okay? So we make good or right decisions in life. In fact, all of life is decision making. Good and right decisions, again, can only be made when the believer is inside the divine dynasty. Maura na panahon nga makahimo kag maayo, tukma, husto nga desisyon kung naa ka sa sod. Faith is learning in the Word of God and growing with it and reaching spiritual maturity. The validity of faith depends on the object of that faith, the Lord Jesus Christ. The object of faith in salvation is the Lord Jesus Christ. Now, dihay usa ka scholar, Bible scholar, naga-define sa word Bible as mura manig kumon na ni kayo daghanang naibaw nini. Basic instructions before leaving earth. Nakadungog ka na nini. Apan, ani ay ingnon ta bag-o nga definition sa word Bible. Dili kay ang Bible nga atong gi-define, kundi ang pulong nga grace, grasya. Okay? Grace, G-R-A-C-E. Grace, okay? Ano ang definition niya? G, God's gift to me. R, received by faith. A, available to everyone. C, comes through Christ. E, extended for all eternity. Akong balikon. God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Ang pulong sa Diyos, nagasulti ka na to, we have to live by faith, not by sight. O kining maong mando, grasya gihapon kini. Tanan. Kung imo nang nakabot ka ng ang or stage in your spiritual life nga ang tanan, palibot nimo, tanan nga naa kanimo is grace. Grasya. Gikan ka na sa Dios. Pagsangkap na kana sa Dios kanimo. Aron nga ikaw mulahutay ning kalibutan na og makatubo sa iyang pulong. Mao man ay tuyo gyud sa Dios paghatag kanato og logistical grace. Aron kita mo unsa mulahutay. Kaya sa man yung paglalahutay o wa ka niining ginganla natog logistical grace. So, the purpose of which is to let us pursue our spiritual life. Okay? So, seeing things which cannot be seen rather than seeing things that can be seen. This is ingnon ta oxymoron. Sa ibot pasabot sa oxymoron. Meaning, we are comparing two different things. Mao kanang but pasabot. So, again, seeing things which cannot be seen rather than seeing things that can be seen. Kani mo oxymoron. Gi-compare na to ang duha ka mga nagkalahing mga butang. Now, God's Word should be a believer's number one priority. Ato kining sil diha sa imong alimpatakan. Let it sink in
diha nimo ingon nga magtotoo nga ang atong number one priority sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon mao gyud ang pulong sa Dios. Should be our number one priority. Now, a believer's thinking is Christ thinking. Well, you may think the thinking of Christ o kung ikaw nagatuon lagi sa pulong sa Dios apan kun wa kay pagtuon wrong priorities nimo ang kalibutan mo imong giuna ang mga paagi niini mga detalye sa kalibutan, then you cannot think Christ thinking. Asa man nimo makutlo kana 1 Corinthians 2:16. A believer's thinking is organized around God's word. It revolves around God's word. While you are still alive, don't ever forget, ayaw gyud kalimti, is that every day, adlaw-adlaw sa imong kinabuhi is your rare opportunity to grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Ayaw gyud ni kalimti. Samtang buhi ka pa, ayaw kalimti nga adlaw-adlaw, this is talagsaong kay gayunan, rare opportunity nga imong patubuon ng imong kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Ug kini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios under this ministry, usa na kini ka unsa paagi nga gisangkap sa Dios alang kanimo. You see? Di man ta matingag pila ray maminaw nato. Dili ni ikatinga. Og di pod ikatinga kung pila ray mo dawat sa kaluwasan. Kay unsa? Naaman lagi volition ang tao. Naamay kaugalingong kabuton nga iyang magamit. So, kung jutay ra ang angkon nining gracias sa Dios, nagasanong sa awhag sa Dios, then so be it. God respects their volition. God respects their decision. Okay? So, look up or seeing things which cannot be seen rather than seeing things that can be seen. Question, what are these things that are above? Unsa man yung mga butang that are above? Well, answer, things that involve your spiritual life. Ang tanan nga nagalambigit diha sa imong kinabuhing espirituhanon. Kaya sa atong define nimo sa Christian way of life, unsa? It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. The spiritual life through Bible doctrine, and then let Bible doctrine circulate. Libut-libuta ka na, patuyok-tuyok ka na in the stream of your consciousness. Then, the utilization of God's 10 problem-solving devices. Mao na kini magsumpay na kini sila. Kay kini mao ang pagsangkap sa Dios alang kanatong mga magtotoo. O kita lamang nga nagpahimos niini, mao ang unsa will be benefited. Okay? Now, there are two power options. The power of the Holy Spirit. Power options ang atong isgutan. Number 1, feeling of the Holy Spirit. Unsa ning feeling of the Holy Spirit? Pagpuno sa Espiritu Santo kanato. Feeling. Diferensya kini, lahi kini sa indwelling. Ayaw na kini libuga. Don't be confused. Indwelling, mao ang pagpuyo sa Espiritu Santo sa atong lawas. There is atong lawas. At the moment of salvation, puy-an ka sa Espiritu Santo kana imong lawas. That's indwelling. Ang usa, mao ang infilling. Ang pasabot sa infilling, pagpuno. Okay? Pagpuno sa Espiritu Santo sa imong kalag. Punan ka. So, mao ka ng the first power option,
gahom sa Espiritu Santo, feeling of the Holy Spirit, or control of the Holy Spirit. Ikaduha, ang metabolization of Bible doctrine. Naon sa ibot pasabot ni metabolization, lakbitan lang nato ni paghisgot. Ang metabolization mo kini, pagtuon nimo sa pulong sa Dios, okay, nadungog nimo sa nagatudlo, panglitan nining atong gibuhat, nadungog nimo ang mga pulong sa Dios nga gibatbat sa instrumento sa Dios, okay, o kanang imong nadungog musod sa imong nga part sa imong dunggan, okay? The ear gate mo ni atong isgutan. Kini kung atong una-una gibahin is duha. Ang unang bahin, the left lobe niya ng imong una-una mao ang hearer lobe. Hearer lobe, okay? Ang bahin sa imong una-una nga nagadungog. Okay, nagadungog, nagasabot. Okay. Now, ang pulong sa Dios nga nagasudya sa imong left lobe, sa imong una-una, kung dili nimo na tuuhan ang imong nadungog, imong gitunan, imong nakatunan, magpabilin lang ka na siya diha sa imong left lobe sa unsa. Ug mo sangko lang ka na siya ingon nga academic knowledge. Parihara na sa imong kasayuran nahibaw-an sa eskwelahan. That's why we call it academic knowledge. O kini imong na sabtan, nadungog, nakatunan through your left lobe sa imong nahuna, magpabilin na diha kay wa man nimo tuohe, magpabilin ka na nga academic knowledge. Ug wa kanay paminaw, wa kanay spiritual validity sa imong kinabuhi. Di nimo magamit ba sa imong espirituhanong pagkinabuhi? Unless and until imong tuuhan, imong hangpon o imong embrace, you believe in it, imong tuuhan, imong angkunon, you claim it, then mabalhin na ka na sa tuong bahin sa imong unsa. Una-una nga the right lobe, which is the doer lobe. Kasabot ka? Doer lobe ka ng imong right lobe sa imong una-una. Mao na nagbuhat na. So akong balikon, left lobe is the hearer lobe, right lobe is the doer lobe. Okay? So mahimo na kining mao nagingan lang nato metabolize na ang doktrina ng imong nakatunan. Mao na nga akong patinaw kanimo mahitungod ning metabolization of Bible doctrine. Imong gituhuan, in other words, in short, imong gituhuan, imong gidawat kanang imong nakatunan nga doktrina nga gitudlo sa pastor magtutudlo o kinsa ebanghelista o ministro nga naay gasa sa pagtudlo, spirit filled, grace oriented nga pastor ang magtutudlo og siya mo ay gigamit sa Dios pagpatinaw kanimo, pagpadayag kanimo nini. So karon nahimo nang metabolized ang doktrina ng imong nakatunan ug mao na kana nga imong maggamit na kana sa imong spiritual life. I hope na sabtan nimo kana. Ato pa ning ipaklaro as we go along. So mo kanang but pasabot sa metabolization of Bible doctrine. Okay. Furthermore, ang 10 problem-solving devices, usa sa mga spiritual assets nga gisangkap sa Dios kanato, the 10 problem-solving devices solves all problems in the life of a believer. And naibaw ka ba niya na? Kining 10 problem-solving devices nagasulbad sa tanang suliran sa kinabuhi sa usa ka magtotoo. So, kung mao manggaling ka na, if that's the case, why believers become jittery? Why become hysterical? Why become panicky when they face problems in life? When God offers these 10 problem-solving devices. You see? So, narana ni mo lagi. Kung dili ka mo dawat ni mo ang kunon kini, why mahitabo? You remain jittery, hysterical,
Paniki when you face problems in life. Grasya unta kini. Inulan itong unta. Atong gamitan lagi ng pulong unta kay naamang kay kamubudon. Igo ka mas pagdawat o pagsalikwa, you see? Answer. Only because they are negative to learn it, that includes the basic, elementary, and advanced doctrines. Mo nang na-jittery sila, hysterical sila, paniki sila, murag nag-alindasay sila, kuyawan sila, mga tarantar sila. Kaya wa man sila nahibawan sa 10 problem-solving devices. So, negatibo man sila to learn it. Wa na sila alamagan is mga nag-una nga mga pagtulunan, basic doctrines, elementary doctrines, advanced doctrines. Wa sila alamag nini. You see? Wa sila alamag sa feeling of the Holy Spirit. Wa sila alamag bahin sa personal love for God the Father, impersonal love for all mankind. Kaya ang tinuod God, abi nimo, the more doctrine we acquire, the more we come to love God. Isilsil yun na. Sa daghan na tag doktrina o pagtulunan sa Biblia nga atong makatunan, atong na dawat, the more we come to love God. Musamot siya o kaklaro sa atong kinabuhi. That is how you make God real to your life. O dili ikaw may nagahimong real, kundi ang pulong sa Dios. That's why ang principle, the more doctrine we acquire, the more we come to love God. A believer has to have the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Learning doctrine is equivalent to thinking doctrine. Okay? Na principle nga kung i-share na usab nimo. Bag-o kini. Learn or live. Okay? Akong i-rephrase ka na. Learn and live or live and learn. Papilion ta na. Unsa may mong pilion? Learn and live or live and learn. Now, ako kang patinawan nini, ha? When you choose learning and then live from what you have learned, that is God's way. Apan ang opposite niini, live and then later on learn, na that is human viewpoint. You see? So, ang atong pilion, nga hustog yung pilion, the right choice is to what? To learn una and then live what you have learned. Now, learning doctrine, again, is equivalent to thinking doctrine. The more Bible doctrine in our mentality of the soul, the more we can have capacity for life, capacity for blessings. Now, pangutana, what about a believer who neglects the metabolization of Bible doctrine in his life? Well, if he neglects, na bitoy sinultihan o panultihon nga, a tree is known by its unsa? By its fruit. That's a saying. A tree is known by its fruit. He is only kining magtutuha nga naga-neglect, balihan niya ang pagdawat sa Bible doctrine sa iyang kinabuhi is unsa? He is only a product of his decision. The Bible says in Romans 8:5, for those who are living according to their flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Kanang flesh diha, ang imong pagkakarnal. Kanang pulong nga karnal, by the way. Kaninyong mga bag-o pa nga sunod sa atong pagtuon. Ang pulong karnal, gikan kini sa pulong o gihuban sa Visayan nga karne. Okay?
karne, unsa may imong mahulagway sa karne? Ang karne, unsa man nga kanang karne ha dili maransyo, unsa nang ilang term, kana bang dili ba bangos, okay? Dili ba siya madugta, madaot, mo-decay, maraten, unsaon man. Of course, imong asinan, right? Imong butang ang asin aron to preserve. Kaya nga asin preservative man nga mo sa madaot ang usa ka karne. Okay? Kung mo palit kag karne sa merkado, imo ginang asinan to preserve. Okay? So karne. Now ang usa ka magtutuo nga nagagamit lang siya sa tawhanon, kalimutanon, why doktrina, why pulong sa Dios, then mahimo siyang I'm talking to a believer, ha? Why labot ang dili magtutuo kay karnal namang ginalabaw pa sila sa karnal. Ang usa ka magtutuo, I mean. Kung ang usa ka magtutuo, why pagtagad sa pulong sa Dios, negatibo, mahimo siyang karnal. Fleshly. Okay? So mo na ang iyang mind nagatutok lang sa mga things of the flesh. Upon they that are after the Spirit, ang pasabot sa Spirit is the feeling of the Holy Spirit. Pagpuno kaniya sa Espiritu Santo, ang ilang resulta niya na mao nga sila mahimong spiritual. Kay duha magkaklase magtutuo, carnal or spiritual. Ano sa man ang magtutuo mahimong karnal? Sa panahon nga siya nakasa, ug wa siya mo kumpisal niya ng maong sa, ug siya nagpabilin sa paglunang sa mga sa, ug wala lang yun siya pagtagad sa iyang espirituanong pagkinabuhi. Karnal. Kung yung grabe niya na, kung perpetual na yun ang iyang pagkakarnal, musangko na sa pagka-reversionista. Kaning reversionista mo ni gigamit nato sa doctrinal teaching, ang sagad nga kasimbahan na nagahulagway nini, ilang term nini is what? Backsliding mo ni ilang sagad gigamit. Pero di ta mo gamit niya na, kaya nga to doctrinal nga teaching, ang nga to reversionism. Reverse na tanan. Nabali na tanan ba? So, balik siya siyang giagian. So, musangko ang usa ka karnal nga magtutuo kung magpabilin siya paglunang sa wa siya pagtagad sa iyang spiritual life, then musangpot siya sa pagka-reversionist. Ug din hilang una kita kutob sa atong paghisgot niini ato kining ipadayon sa sunod higayon, gidapit kagihapon sa uban na nining atong paghisgot bahin sa pagtulunan sa kamatuoran gikan sa kaniya sa Dios o kini grasya ato kining giangkon nga grasya o wa kita atuan nini. Without God, nothing will happen to our spiritual life. So pahimusla nato kini ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube and Facebook. Grasya kining tanan. Let us pray. The scripture declares, God in this manner loved the world that he gave his only born Son, that anyone believing in him may not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. Namatay siya dito tungod sa atong mga tungod sa mga sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Iyang gitangtang ang babag tali sa tao sa Dios so that man can step across into eternal life. Pinagi lamang sa iyang pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas. Ug busa samtang nagalingkod ka sa imong nemutangan ni ining adlaw with your eyes closed to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, ang desisyon
nga magadala kanimo ngadtos kinabuhing wala nay katapusan. Deliverance from the wrath of God to come, ang linaw sa kalayo. Becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins. That's the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. So in response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation which you have freely provided for us through your uniquely born Son, the Lord Jesus Christ. Although we do not deserve your love because of our sinfulness and unfaithfulness to you, you have ever been faithful and always will be to your word. Make us always realize, Lord, and be aware that you and your word are the only two immutables that will never change throughout the universe. And realizing that always, may we make these two immutables our priority in our present life, thus reaching our goal, which is spiritual maturity. Gipasalamatan kanamo, O Diyos, for your wonderful protocol plan for each one of us, members of the royal family of God, which you have taught us in your word, a plan which is the best and the highest. We thank you for the fellowship which we have shown for each other today, the true doctrinal concept of Christian fellowship, which has developed within us as a result of doctrine resident now in our soul. All this we ask in the name of our wonderful Lord Jesus Christ, our only Savior. Amen.